naman to akong pantig, brading he! Ano mo ko kita? Daging... Len, imong gigamit no? Tigamit to dana rin nga naman ko pantig bro. What's up mga kamegs? For today's video, atong pag-isgutan ang pulo ka klase-klase sa silingan. Yes mga kamegs, nana siya klase-klase ng silingan. Nana sila yung mga klase-klase mga... Dagan kay relate ani, good luck sa naigo. Yeah. Yes. Sure jud ko isa mo ani. Itag kayo na, i-share din sa inyo ang mga silingan ani. So, ay mao na siya ang mga klase-klase sa silingan. Number 1, ang mga UI. Mga kamigs, dili jud ni siya mawalang mga UI mga kamigs. Kay daghan jud kay ni sa tua. Ayo! Maring! Maring, pangayuwa pa pa. Ay, nagugkuan maring. Di asin gamay lang jud maring. Asin. Oh, bangay mo. Ay, nay suka. Suka or kuan maring o ganang kuan maring dit ko maring ako niluto dito maring napagod ato dito ron. Kumaring mo si mga pagwapo niyo kay balik para kasi ni maring. Sus Ginoo ko maring. Karon nang maring mga ilan jud ko kasi apil na po gawas maring. Nay kuan maring, namoy ka nang tuyo diha maring. Gagamiton jud ako maring. Kasi gato ka nga. Kuan ni kanang namasan. Ang ikaduha, manghulam. Mga kamigs, manghulam mga kamigs, muragoy gamit sa ilaha. Ayo! Maring! Saman, mama gugluwag bi? Ha? Naman to sa inyong balay, di ba? Nangulam, di ba katong niaging adlaw? Ay, nakalimut ko. Ay, kutsara na lang, Vicky. Wag kutsara, oy, ginoo ko eh. Paghugas sa balay. Pero nakalimut sa kamaring nga na ana po dito sa inyong balay na padulong. Kinangulam katong niaging adlaw. Asa mo din nagiganti, nilagpot? Pasensya na din maring, plato na lang big, Oh, plato na lang, ha? Sige ka na big. Ano, ne? Api atong niaging, wag apon. Apil atong gawang maring kay sa Wanted ka rin mo apag apon giuli. Yaw pud maring. Update ka maring, oy. Tanan na lang imong gikuha. Pate. Oh, tara mo, maring ko. Ay, maring ko. Ana na maring ko. Kana pangugasi pala dito. Sa maring. Kay manghulam man ka. Hulam tuod pero Kay nibiyanan ni. Sige na panghulam dire, nya wagi pang uli. Agay, nangana din yung mga bayanan ni, nangana din yung mga silinganan ni. Samok-samok nung si pangulam, mahutdan tag mga plato dire. Pagtaguan ako ng mga plato dire, pati mahurap. So ang ikatulo, mo ang silingan ng sigig away. Di ni mawala mga kamigs. Sigig away mo. asa naman to akong pantig, brading he! Ano mo ko kita? Daging... Len, imong gigamit no? Tigamit to dana rin nga naman ako'y pantig bra. Sabi na, di ko mo gamit ng pante ni mo. Bahala gamit to dana rin na ako'y pante. Na ako'y bra. Ngano mo gamit ko kuha na. Bala ka gamit na Roy. Na ako'y ako. Wala may lain tao dire! Ay, sige ko sangil. Sige ko sa silingan. Kasi simutan. Ako kabaluan na. Ay, sorry, sukol lang na, sukol lang bulan na. Ano ka na? Punta ka to siya. Bakit ba? Ako kinanay. Nasa siya ko na. Wala ko na wala pa niya. Waya, grabe na mo. Dali na kay kapalit. Wala ko kakuha na. Wala ko kakuha na. Ay, ikaw inungdan. Kasi ako inungdan. Basta mga... Og ikaapat. Ang mga gihatagon na silingan mo. O ni mga kamigs. Pamintihan na ninyo ha. Kung kita tamang gihatagon. Oy, pamintihan. Ay, ma. Nagyatad sila dito ng kuan ka lang. Kay na, bako para pa ito na kuan ng anak. Nako, yato dito lang kuan ng kay nagkinahanglan siya nutrition. Kailangan niya ni, ipakaon, ipainom niya, ipakaon na kay para pa siya ko galingot para makusgan siya karon kay bako pa siyang panganak oh. Ah, okay na. Sige ka, atag ha. Atag na ako. Ay, bintang kaon do siya, kay para mabusog siya karon, kay para makusgan. Bago para bato ng anak. Nagukul ko sa silingan. Ngano maluoy mo ko pero. May kalima. Mangutangay. Mga kamigs, mangutangay. Mga mangutangay diya. Buti trabaho, hindi naman ligid-ligid yaw eh. Batay bugas, sa mangutang sa ko ni Marie dito. Depo, tangon ko sa'yo para ba? Sa presyo eh. Ano? Sa tuon na. Ayo, Maring! Maring! Ay, Maring, pwede ko muutang Maring. Uswa, jumigi kaon ko rin Maring. Sige mo magkaayaw ba ko nahalinan? Di ba Kamaling. utang ka? Isa ka adto, sa isa ka adto, dili. Utang ka na, utang.
Maring need mo gud na mo. Maring wa mi bugas maring pautanga ko diya maring bi. Na, sa'yo pa makaayo. Balik ka niya. Maring wa jud mi gikaon laron maring. Ah, pagkuasa mong saging. Sa'yo pa makaayo. Mangawat mi maring mi tinanong maring. Mas maayo nang utang kay bayaran. Sana mangawat mapulis pa ka Ginoo ko maring. Agay, gano'n ka ba makanangutang? Ano pa may gahapon? Buntag kayo, sa'yo pa kaayo. Ay, maring, mangutang ka. sayo mo gud Huwag ako nagligi-ligi. nainan. Si maring si Jojo maring bayaran dito na ko na maring. Kaunom. Ang hangyuay mga kamigs. Nay mangutangay din ako manghanguyuay mga kamigs. Kamay na lang si Quinta na lang jud akong kwarta ni mabilin. Ay maabot pa baka ni sweldo oy. Saan naman lang nako ni oy. Ay nako, saan na lang nako ni. Ay oh maring, sama maring. Naagligi ka. Ano man? Wala jud taw gatas akong bata maring. Ano dayon? Ayun, pag ko diya maring bi, kasi nakay-crush siya diya nga. Ano ipay. Diyos ko maring, pasayluad yung ko maring. Nako ibilin diri maring, 50 ramang guni gamiton ako ni ugma maring. Maghayk na ko ani ugma pag dili ko pag gula ko ikuha ako ni hatag nimo. Unyang hapon man ako ay ugma naman ako ni gamiton. So ako ni ipaulam nimo pero unyang hapon nimo ni uli. Okay ra nimo? Maring, okay lang kayo maring. Para naigatas akong bata maring. Sige maring ha, sure biya uli maring ha. Sige maring. Sige maring ba kay luoy biya ka naong sige na niyo na ako maring unya di bantay ha. Bantay ba ni ha? Pag ako na ba maganto sa pudani. Okay, Oh, sige maring. Oh, sige maring. Uli na ang mga alis sa mga kwan ha, mga Huwag ka bala ka hapon maring. ha. Intaw na kahit na lang ko wala kang gibayran. Bagagnawong. Ang ikapit to mao kini ang mga silingan nga banha kayo. Murag sila ray tawo diha anang lugara. Murag way mga silingan pating banha ah. Scrolling through my cell phone, photo to the end time today. Reading a text you sent me again, to a memory that fade away. It was an afternoon in the sun, and maybe that was the biggest mistake. Sa baa po nila, oy, ginoo ko, oh, mga yabag, kaya na sila ba? Mariusip, oy, atay mo, oy, mag-ulan niya, oh, na. Alin mo na yung mga, kwan diya, gipiit, nagituok og kwan, nagituok. Kabanha baron oy, kisa man ron. Sam, kisa man pud ay kabanha kay nagbudjul bi ako. Sa man gaman na. Then I saw you. Bala kay mo do. May mga bala kay mo. Wala kay masuk-usok na. Magbuhat mo nga ako magkada-kada be. Nga klase sa silingan mao kini libakira. Di ni mawala yung libakira mga kamigs. Okay. Ilit man kaayo. Isa mo to sila, mga bawog ilok. Mga bawog kang ilok. Nanambo, mga ligo. Ang ikasiya mao ang mga dalo. Kana mga dalo ng mga silingan ng mga kamigs bisag na sila ilaw na mga ayo dili manghatag. Maring, maring. Saman maring. Tagi ko si mong tanglad maring. Di ba ko na, gamiton ako na ugma. Gamiton na sa kumbana ugma. Ay, Diyos ko maring. Eh, gamay lang gud maring. Uy, kaya ako. Gamay na magud kay nagod doon. Sila nga gamay dili kay baga kaayo. Na, Dalo gamiton ka maring. Gamiton ni kana sa kumbana ugma kana siya gamiton. Sa gamay lang maring. Gamay na lang magud kay naon yang mga tagatag pa ko. Gamiton kay na ugma. Nakaw na ay kay di ko mga tag. Kay gamiton ugma. Pinakalas mao kini. Di jini mawala sa tuwa ron. Dili jini mawala sila mga kamigs, di jini sila mawala. Og ang ikapolo mao ang di jini mawala. Chismosa. Maring, gwapa kay si Maring kuano, Maring Lin ba? Gwapa kay siya do. Kanang bawog siya kanang pilok gani. Gwapa kay siya as in. Di maring ling daw, bog ilo. Ha? Oo, mo siya anak. Gistoryan ko niya anak. Maring. Ningon ni, kuan ba, ni Maring Rose ba, kay, bawa di kagilok si kuan, si Maring Lin. Tino din na. Oo. Mingon ni, Sure kuan. dia, uy, basin na ma-issue ba itaan ni tabi-tabian nga silingan ani. Mo di ay. Ay, sa ba ato, na. Suman, kita ka na ring. Lingkod sa pud ko kay Usman. ana si Maring Jean. Ana siya nga kuan daw baho tag irok kino. Ha? Kisa kay ngunana. Kisa kay ngunana. Si Maring Jean. Simuta ka Leo, di man niyo. Simuta. Ayaw pud, palipog bayari ko kumatinuon gay na. Kisa ka gay ngunana. Kisa ka gay ngunana. Si Maring Jean lagi.
Kasi kanina jud si Marinjin. Atuot tala. Bitaw maring no. Sino jud to pala? Kasi nagaingon di ay nga ba kog ilok. Dili niingon ko ba og pilok, dili ba og ilok? Naa nga akong nadungog kay bawog ilok man. Inyo dili bawog ilok, di ko bawog ilok. No, ingon si kuan ay Maring Rose. Niingon man ko nimo Maring Rose na si Maring Lin bahog pilok, dili bahog ilok. Mao di Anong bahog ilok man nimong gikuang gichika? Ano Maring mo jud pagdunglok Maring. Mao na nimo si chismosa man kay kagod bisag kuan Chismosa kayo. mo kay mugod yung ako nangyayabot ninyo ninyo ko chismosa no. Si Mote. So, karon pa jud ay human na jud mi sa amoang vlog mga kamigs. So karon mag shout out na sad mi. Shout out day ko kay Kim Auditor ug kay Juliet. Sila pa man duha jud ang naka-comment ato. Og thank you sa support guys. Unta og sa support. Thank you for watching. Kami ang Team Anong tingin niyo? Gusto niyo? Mag-subscribe na kayo! Guys, kung ginsay gusto magpa-shoutout next vlog namin, just comment below!